Lapu-Lapu City Police may pahigayon og threat assessment dili lang sa mga local officials sa Dakbayan apan lakip na sa ubang mga nagserbisyo ug naghupot og dagkong katungtanan sa gobyerno. Samtang 233 ka mga personnel sa Lapu-Lapu City Police gikatakdang i-augment ngadto sa Negros Oriental. Ano ang report? Gibutyag ni Lapu-Lapu City Police Office Director, Police Colonel Elmer Lim, nga base sa gihimo nilang threat assessment kang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ug kang Congresswoman Cindy King Chan, nakita nilang gikinahanglang dugangan ang close-in security sa magtiayong opisyal tungod sa hulga. By nature of their position, no? And then ikaduha po based on history sa during kadtong mga miagi bitaw elections, no? Naan na po to dito sa threat assessment na basa nako na there's a need yun na tagaan sila or punan sila on security. If possible, we can request for names na ako say kasi prepared na to na ma-close in na to may kanang masaligan na to. Gawa sa mayor, may pipila usab ka mga city councilors, barangay captains ug kadtong anaa sa korte nga may hulga usab sa kinabuhi, busa lakip sila sa girekomendar sa city director nga mahatagan og close-in security. Samtang gibutyag sa city director nga adunay 233 ka mga personnel sa Lapu-Lapu City Police Office ang gikatakdang ipada sa Negros Oriental isip dugang puwersa. Hinuon hulipan usab sila og mga personnel gikan sa Negros Oriental. Nagsulti ni Arwan sa ato ang personnel division sa regional office, temporary by nature niya. Once may stable na dito ang mga problema, ang ato ang good anigod kay ongoing man ang investigation, no? So mahuman na to ma-solve ang problema dito, ibalik ra pud sila kung kinsa to mga names nga atong gipadala dito, the same names nga mabalik ra pud sila dinhi. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.